Nakasinati og paghuot sa dagan sa trapiko ang southbound area sa Davao City. Kung ngano sa nato ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Sara, ang pagkulgot sa dagat sa trapiko sa southbound bunga sa pag-regulate sa mga sakyanan nga makaagi sa Talumupuan Bypass Road. Sa pag-resume og trabaho sa road widening sa Talumupuan Bypass Road, giregulate sa DPWH 11 ang mga sakyanan nga makaagi sa mungdalan bunga sa pagbusog semento sa gipalapdan nga bridge. Sagad dili pasudlon mao ang mga dagkong truck. Apan dunaw say mga higayon nga one way lang ang pasudlon nga light vehicle ug dunaw say higayon nga sarado gayon ang dalan. Regulated lang yun kay namang goy 2 lanes lamang gud on the bridge, no, so we only have 1 lane to work on. So usahay nag-decide ang contractor na dili usa pagihan aron makabutang sila sa katong mga materyales na kinahanglan sa tulay. May lain sila kapaingnan kung dili moagi sa tong kalsada, magdala ng mixer nila. Kaya nga itong diha is panggabi man ito, di man po di gabi, kaya na may kurpyo. So mo nag-i-allow na lang yun nato na siya. Gilauman ang pagsabot sa mga motorista sa mahigayon nga paghuot sa dagan sa trapiko. Gilaraw nga matapos ang widening sa bridge sa mga mosunod nga 4 ka semana. Nadelatar lamang kini bunga sa lockdown sa COVID-19 pandemic. Ang total distance ani is nasa mga 3.7 kilometers o ang total value is around 293 million. So ginalaom nato na kaning tibok proyekto mahuman nato by October 2020. Sara, kalakip usab sa maong proyektong pagpalapad sa entrada sa Talumupuan Bypass Road kanto sa Katalunan Pequeño. Ingon man ang pagpahimutang og traffic light sa mong area. Sara. Okay, daghang salamat, Sheila Vergara Rubio.